Hinampak ning kinabuya. Sakto nakikurog utang. Pila ka milyon akong giutang sa bangko aron lang mo daog ko ning akong pagdagan ka barangay. Pero pildi ko. Kasi lang ko sa akong kwarta. Binuangan ko sa akong mga leader. Sus! Ya, napay giingon nila nga. Ang binisaya ko no sa Sunday ko no kay Domingo. Anong Domingo man? Nga, ang binisaya sa Sun kay Adlaw. Binisaya sa Day, Adlaw po. Sa to pa, binisaya sa Sunday kay Adlaw-Adlaw. Mura ni si Itsoy ni kinabuhi. Pildi ko. Di ni mahimo. Ako ni nga to si Itsoy. Pangutan ko ni nga napildi ko sa akong kapagkadagan. Pistol! Uya Laaya mahaya ginawa pag-eleksyon wa jud gyud nasapi bisig piso. Naunsa naman ingon ako mga kauban. Nga nang lista ko no, daghang ko nang lista. Nya na ko ni leader ko no dire nga nang lista nga si Itsoy, si parang Itsoy. Daling kay wa man ko'y nadawat nga kinamangay siyempre kay wa man kita kadawat mubutar dita sa mudagan og kapitan di ta mubutar. Meanwhile, Uy! Si nani ka? Itsoy ba? Adagan di kwarta ganiha ha? Dagan di kwarta ganiha yang giihap. Dasa no? Si Itsoy dagan kwarta? O dagan di kwarta Di bata nah, diin ka siya ato ka ay sabay. Wa ka kay balo, di ba? Leader man na si Itsoy sa tong purok. No, leader no. Di ba siya mo to yung leader ni katong nidagang kapitan ba si Boy Pisot? Di ba siya may gipalider ni Boy Pisot? Mo, kay ato lagi kadlaw nakita mi Boy Pisot sa wa pa eleksyon. Niingon na siya nga. Tuana na ni Bay Itsoy ang kuan ba? Budget. Si Bay Itsoy na ko ni bahala. Nya, og nganong nahuman na lang ang eleksyon, wa pa man nadawat ka kwarta. Ano man mausad daw niya. Wala sad ka daw si kuan. Si Boy Pisot wala. Kung saan mo pagdaog ni Boy Pisot, wa matay kwartang nadawat. Lagi kong butar kay Tay sabay. yahay. Di ba kabay nga ang kwarta nga i-budget para unta nato gihatag ni Boy Pisot ba? Wala ba katugi? Kurap ni Itsoy. Sa unhuna marag iya ging gikurap kay nakita ko ganiya kay pihap sa Pinagana? kayo. Yun? Sure ka? Siya din na leader di ay. Dako akong duda bay. Naagi ni kalambigitan sa pagpangurap ni Itsuya bay. Banto ko rawin naabot nga kwarta. Trawin ko kadawat, ikaw nakadawat ka wala. Wala ko ni daw bisag piso Hata Sagdi lang kay maabot rin ang adlaw. Makita rin kita na si Itsoy. Istas kito ikaw, usam ni ilang barangay holder nga. May hagdanan. Kung ako pa ito ni Daog, butangan ko na hagdanan. May tao, di rumingaw man. Oy! Si Kapitan man din ako. Oy, Kap! Ikaw man din na di. Oy! Lali ka na, Kap! Naman mong duha di lagi. Asam ka ni Agi? Usama na yung barangay holder nga. Man ni hagdanan. Usama. Dali, Kap! Lingkod na rin, Kap! Kita sa kung saan. Nalikuran na rin. Ano ba ako ka ni Agi, ka? Usama na yung barangay holder nga. Man ni hagdanan. Naman kayo ulay nga. Pastoral building ni. Open ka diri. Saan ka dito? Dito matang ka ni Agi, oy. Unsa? Ano ba ko? May bago ka ba? Ano doon na mo? Kani Kap. Kabaling Ay, din naka. oy. Kapog na yata. Kaya kung malingkurong ko, lagi ko ni Daog ko kalingkod. Adi ka malingkod ka? Pao ka. Lingkod ko, lingkod. Tarutan yung ira. Ikaw ka di ka malingkod. Klaro, ni ka. Uy, Kawa ni. Lingkod na ka ba? uy, nailayin ba ko nga to? Wala lagi yun. Lingkod na ka. Klaro mo ha? Yun na mo ba? Kasi ato, aling ka ka. Katubag eleksyon ba? Oh.
Wani suruh si Itsoy niya rin. Na. Abot ang lagi kap kay. Wala. Wa may budget gani. Hatag kap way kamang abot ka pa. Unsa kay may budget kon? Wa ka kibalo. Ang akong 20 ka buok tabaw akong giprinda. Ang 20 ka buok nako nga baka akong giprinda. Ha? Nya. Nangutang pa ko nila dito sa simbahan 2 milyon. Ay sagot. Naghatag ka kwarta ni boy ni pare Itsoy. Uy, itagaan ako siya og 2 milyon kay para ako ipahatag ninyo. Eh, ako sa giingnan na ang mga kamong mga kuan patagaan ta mo tag sa kalibo kada usa. Tay sagot mo. Unsa di mo nakita ganina? Lagi kap. Wala na abot na mo oy. Pero kaniha. Tay sa basa. Kaniha ba? Nakita na ko sa Itsoy dito oy. Di man. Lipay kayo dito sa unahan. Lipay kayo ganaan na siya kwarta oy. Ni anay. Nagpakuan ka. Ay wala na abot na mo oy. Apa ito sinabutan? Kung naay maabot na mo ka, mabutar mi. Apin niyo ha? Wala mo kahibalo. Ha? Dako kay kog kaugmaon nga ihatag ta ninyo diri. Pero ngano ningon ani man eh? Mao ba kap? Oh, Sus. o gano ka? Ngano ningon ani man ni nga nahuman ang eleksyon wa gyud na dawat bisig piso. Ambot ni kalakiha. Kato kinalasan nga kuan ako meeting di abansi. Pila yan ano ko na to? Ha? 500,000 sa Jollibee. Tao ba kap? Usi Jollibee. Usi Jollibee oy. Nari Jollibee. Jollibee ka ang gipakaon ninyo. Di ay pero ang sudlanan mo Jollibee. Sulanan ang Jollibee. Ang sud kap buwan. Hindi to Jollibee. Kisa may gingon nga Jollibee ang so. Si Soy. Ay sagot ka. Libo na ko ani sa sistema ka pa. Ngano kita may maglalis? Ang may nalagi na to ani. Oh. At tuon na to si Itsoy. Tara, di mo kita si Soy kanina. Narito sa naglingkod na tong hagdanan. O tana. Ato to, kagi kayo. O tana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayay, daghan ako kwarta ni. Yay, kini ramang kwartaha, wa na ko ihatag sa mga katawhan kay dawa sa pikas. Dawa sa wala. Ha, wa na ko ya. Iadtok ni sa ilang Jonas kay mga libre ko. Malaki diri si Soy lagi. Naaro mo to diri kaniya. Ang ganina man. Si kung sabo mong duha. Ang dili oy. Bukuto na sa naong bata. Magtarong. Diri kaniya naglingkod pero Magtarong, mapriso ka. dili naaro bito siya ganiya. Kuyog mong duha, klaro kini. Tisa. Hangol man to pakwa ni Jonas. O to, udlo kay katong pagkuha ni nga dagan ako pag itong mag-eleksyon nga dito tapos pakuha ni Jonas eh. Dako kay pakwan gyud tong taon. O lagi katong lamitin pakuha nito kay tamis kito. Mura mag nagkwaknit ni bataan ni kusog yung Pero pagpakwan. ni Chay kung Jonas ni butar to siya na ako masigo iya sa taga Itsoy. Pero Ay. ka mong duha wagin mo. Ang maya na to ani ay at tuon na to sa purtasan. Tara, atong tuon. Tara. Tuon na to. Kailangan ako din. Saba ka, tara kami. Kinay kap kay mahulog ka kap. Uy! Ah! Butar mo na ko! Bukatan. Utsama mo! Ay sorry kap. Naslide kap. Dango kayo. Una! Barong. Tarong mo ah! Sorry kap. Grabe bukata Di to ba anak. 2 milyones ako na ko kanya karon iyo ba yung ibustak? Ha? Kita ka boy. 2 milyon lagi pero wa maminadaw Oh, wala piso. gyud minudawat. Mo ni wa mo ni butan ako. Unsa mo pagbutara mo nga maminadaw? Dali ju isu yang. Tara! Ato ta kiti. Lakos patasan. Usa ko diyo na nga. Ay, kere. Kere lang, pila ni bay? Ay, na ako si babay, tagtuhan rin bay. Palawan, akong kwarta ba yo? Mita day kag mahal. Kari oh, mahal ni. Ah, pinya. Ah, dili ko mukaon na bagay, mga atol mo kung tiyan na bay. Mangita na ko glay na nga kanang dili mga atol kung tiyan bay. Grabing prutas. Oh, Nari ka soy. magi ka. Kausa mo mangutang na sa kadiri. Aw, wa ko mangutang. Na ako'y kwarta. Ayaw pangutang diri kay dili ni pare sa tuwa nga. Ano ka? Libre ni. Sa libre. Ah, wag kita na akong kwarta oh. Libre nga. Kanawa, oh. Libre ko na. Libre na. Udagal ni kag kwarta. Di Magi libre ni ka. Ah, basigor na mayot kay. Lagam ni kag kwarta.
Aman ka. Tanawa. Dagan ko kwarta ni. Basig illegal na yung gibuhat baro. Di mga kwarta nga tambay naman ka oy. Ang kapitan sa tubod wa ka daog. Kaya ko gikuratot. Maaw di ay sus. Ato si Uy pisot ba katong dagan kapitan. Kato si Kuan. Oh, lagi. Tidak ka na sa kapitan. Dagan pero wa sa kadaog. Mau sa kadao kay wala mo kay ba nga mudaga na siya, wala man nagpaibaw. Ako gihimo nang ready na sa pagkadagang kapitan niya. Ya, wa mo ko niya, adto niya nga. Ako imo ready. Ako gi sibat ng kwarta. Mao di ay nga way naabot nga isang piso sa mua. Dagan sa. Mao di na kay prahatag sa mga tao. Imo Oh. lagi kurakot. Ako kay Sige ay tagpuan ka di. Sige ay tagpuan dia pero di ko musaba. Kaya ko di kuan. palit dia kay libre di ka. Bantay bitaw libre ra niya. Oh, libre. 5 minutes later. Si Ron. Wala. Ha? Oops. Ano? Okay. Tesa. Si Tesa, kinsa man na sa unahan? Animal, what a dammit! Say dami ni. Ato na nato dito. What tayo karon? Tama, dili na Tangan ka. Baka balo. Ha? Ang akong baka o kabaw, akong giprinda. Ha? 2 milyones. Akong bitin di balsi. Baka kibalon mauo ko. Nanglibi baka. Nanglibi baka. Nanglibi ka, Ang sulod. Itlaw na nagbuhat tao. Baka. Ano ka mo gyud? Tinaw na. Sumod ka. Asa sobra. Asa sobra. Asa sobra. Ayaw ka. Ayaw to. Ayaw sobra sa akong. 5 milyones. Ayaw ka.